inahan sa kalipay, kalinaw o grasya. Siya ang ginahandong sa mga magtutuo, isip usa ka inahan nga nag-uban sa kalipay sa matag Kristiyano, labi na sa kalipay sa pagkabanhaw sa iyang anak nga si Jesus. Ang iyang kalipay usa ka bunga sa iyang dakong pagtuo, labi na sa kabubuton sa Dios o paglaom. Ingon nga ang Birhen sa kalipay, si Maria, nagpakita na bisan pa sa kasakit o pagsulay, may kalipay nga nagagikan sa tinuod nga pagtuon. Sa iyang kinabuhi, makita nato ang tinuod nga kalipay nga mag-alagad dili sa kalibutanong butang, kung dili sa pag-igugma sa Dios o sa pagserbisyo sa uban. Gitawag nato siya og Birhen de Alegria tungod kay siya nagdala og napakigbahin sa dakong nga kalipay sa kaluwasan ug hangtod karon siya nagapamuyo alang sa atong kalinaw ug kalipay diha sa Espiritu Santo. Ang maong imahen gidumala og gitipigan sa pamilya ni Nicoleta Mendoza Borromeo and Mendoza family.